Good morning everyone! For today's video mga kandusanan, no, nag-prepare ang mga kandusanan para sa birthday party sa among pag-umangkon niya si Doy Doy Aninohon mga kandusanan. So, ani ang mga team kandusanan nga nagtinabangay para sa pag-prepare sa kanang mga lutuonon diri sa apa-apa bangonay Habonga Agusan del Norte. Kay birthday man sa among pag-umangkon mga kandusanan. So, ayan mga kandusanan, ipapakita ko sa inyo mga kandusanan kung ano ang nagaganap dito, charbot. Ayan. Ayan, narito si Kandusanang Gloria at si Kandusanang Churarat. Ayan, nag-prepare sila mga kandusanan para sa lutuon sa birthday party ni Doy Doy Aninohon. Kandusanan, mauna po di among mga project karon. Magluto. Birthday sa among pag-umangkon nga 5 years old Oh. day. Ika 5 years Kalima ka old. tuig. Ikalima ka tuig mga kandusanan, no? So nami diri dapit sa kanang kilid sa suba mga kandusanan kay doon raman kayo ang kanang mga balay diri sa suba mga kandusanan. Oh, nindot kayo diri mga kandusanan, no, kay dili igang. Kay duol og suba. Malapit kami sa ilog, ganern. Ayan si Sandria, oh. Nandito din si isa nga vlogger nga si Sandria. Magsabor kang ganito. Ayan, mag-hi ka Sandria. Vlogger din to si Sandria mga kandusanan. Ayan si Muli siya magkandusanan, sugod pa lang mi, nagyawahiwa mi, o niya po magkandusanan, mag-video na po di para magpakaon sa mga bata. Ay, naku siya. Yes. Mga nanggiingon mga kandusanan, kini mga team kandusanan. kandusanan, round lag ni. Ayan. Mangluto og birthday, magpiding program, mao gini amo ang mga kandusanan, mga trabaho. Yes. Nga magriban, maghanap buhay para lang mabuhay. Maningkamot aron mabuhi. Ay ana siya mga kandusanan. Ang ana kasimpon, ang ana jud ang mga kaliksi ang mga kandusanan. Team kandusanan. Ayan. Exercise every day. Everyday I love you gid siya mga kandusanan. Every day Pasko. Ayan si kandusanang Churarat mga kandusanan. No, busy gid taon siya kanang hiwa sa mga karne. Ayan. Kanina pa. Oo. 5 AM pa sila nagsimula dito mga kandusanan. Ganun sila ka-active mga kandusanan, no? Pinagtabang sila ihaw sa baboy. Ganun. Kini amo ang pagluto mga kandusanan. Libre basta mo request lang. Wa gini bayad. Request o sige tabangan sa mga kandusanan. Basta mga 10 kahandusanan. Gahot gid sa mga Oo. kandusanan. Gahotera. Ganun. Gura bells. Ay mga kandusanan, no? Kulang kami mga kandusanan. Ang isa to apa silang balay busy pa sa mga meron ko sa Yes. Busy po siya ihaw mga kandusanan kay si kandusanang Chuchay, nag-ihaw po sila dito sa ila mga kandusanan, no? So, tulura mi kabuok diri mga kandusanan, team kandusanan si Chuchay og si Gloria. Kurarat. Mali pala si Churarat pala mga kandusanan, no? Pasensya na mga kandusanan. Yung kasama ko pala ngayon si Kandusanang Gloria at si Churarat. Kasi si Kandusanang Chuchay, nag-ihaw din sila ng ng baboy. Kaya medyo nagkatay sa Tagalog pa. Kaya hindi siya nakasama dito sa amin. Oo, medyo busy siya mga kandusanan. So, kami lang dito mga kandusanan, kami lang tatlo. Ganito ka active ang mga kandusanan. Yes. Kaya nga, kung sino yung mag-request,
Mag-contact lang sa mga kandusanan. Ting kandusanan kay Kunta ka lang Miss among, Yun. oo, kunta ka lang among ka ng Gcash account mga Oo. kadusanan, no? Bisag unsa atong lutuon. Buhaton na sa kandusanan kay mga expert kini mang luto oy. Mga Oo. special kini mga Yes, special kini kuri-kuriko. mga na may baka. Oh. Oh. Big stick May baka mga kadusanan, may baboy dito, Magkuan yung ganun. mga kandusanan. Napa may chicken curry. Daghan di kaayo mga kandusanan oy. Daghan kay mga luto. Basta-basta yun. Buong baboy talaga tong inano namin. Hiniwa-hiwa namin. Hiniwa-hiwa, tama ba? Tab namin tinadtad. Hinawalay. Ayan. Pasensya lang kadusanan ha, na manhirapan kami mga Tagalog kasi mga Bisaya kasi kami mga kadusanan ha. Kayo na lang ang umintindi, ganun. Oo. Ayun naman ang bahalang sumabot. Oo, sabi ni kadusanan Churarat na kayo na lang ang bahalang sumabot. Hindi makasabot. Pasensya. Ang dili makasabot, laban Japan, ganun. Yan, si Sandria, oh, nandito yung isang vlogger Mga namin. mga bata diri mga kandusanan doon lang gid sila kay sa bata man nga birthday. Oh, yes. Wala sa kana ay mga bata diri mga kandusanan. Ito nang lockout pa kay nag-ilis na kuno sila maligo. Kung magpakaon niya alas 10 sa gabi pa. Ano may manggoyo? Mga kandusanan, no? Ano may mangaram? Kanang sabi ni Kandusanan Gloria na gabi na daw sila magpakain. Ganun, wala nang bisitang ano, pero joke lang yun mga kadusanan ha. Wala nang bisitang pupunta dito kapag ano, gabi na talaga. Kapag gabi na ang kainan. Ganun. Pero joke lang yun ni Kandusanan Laika mga kadusanan ha. So, ayan mga kandusanan, no? Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Ani Nohon. Thank you so much. Thank you so much.